kagabi sa meeting preparasyon para sa traslasyon ugmang adlaw kaadlawon. Karon gabi na magsugod ang mga pagpangandam, no? Human sa misa karon sa hapon sa 5:30, isirado na kuno ang church vicinity para sa mga clearing area, clearing activities, so pagpangandam ay maguna ang mga kapulisan, firemen, uban pa, no? Representative from the LGU. So sirado ang simbahan, ang palibot human sa misa unyang hapon para sa pagpangandam sa traslasyon niya. Expected nga moabot ang Señor Santo Niño uban sa imahen sa Birhen sa Guadalupe sa kaadlawon mga alauna sa kaadlawon gikan sa St. Joseph National Shrine sa Mandawi. So anhi sa ato more or less alauna media hangtod sa alas 4 kaadlawon ang misa. Alas 4 sa kaadlawon ang misa. Human sa misa ngadto na sa fluvial procession nautonta kaloy sa Dios naman sa baang dagan sa panahon. Sa paghisgot-hisgot namo, unsay buhaton. This is my first experience karon nga tuig. Karon pa ko makasuway dinhi aning traslasyon. Paghisgot-hisgot na unsa may buhaton padre aning nga oras from 1:30 moabot diri hangtod sa alas 4 sa buntag, no? Sa dili pa magsugod ang misa. Experience daghan ko ng mga tao duol sa Señor Santo Niño guban pa, no? Lahi-lahi ang mga suggestion, mag-rosary, magkanta, magsinulog, no? Na magsayaw guban pa, no? Kung gihuna-huna, kung naay mag-venerate sa Santo Niño, naay magsayaw, I don't know, no? Saon pag reconcile ni ining tanan, no? Nya doon ay suggestion nga magpasalida o mga videos, no? Related sa atong kulturang Pilipinhon o guban pa. Nya doon na po ini-suggest nga ang atong ipasalida ang mga testimonies, no? Ang mga milagro, no? Mga tanghitabo, no? Doon ay mga testimonies nga personal o guban pa, no? Murag na kuan ko gamay, no? Daghan kayo may nindot, no? Ang mga testimonies, mga personal testimonies, mga dagkong milagro nga nanghitabo sa kinabuhi sa mga tao pinaagi sa panabang sa Señor Santo Niño, no? Murag na ka komentaryo ko gamay nga hangtod sa akong pagkatulog akong gihuna-huna kuwa ba kaha ni mga tandog, no? Atong mga lay ministers o atong mga volunteers para sa traslasyon tungod kay dunay akong ibuhian pod nga mga pulong, no? Nindot man mga testimonies, mga pagpaambit sa dagkong milagro nang hitabo sa ilang kinabuhi, no? Very appreciate man ko niya na, no? Sama sa nanghitabo nining dakong milagro sa tao nga giayo ni Jesus nga gitabangan sa upat pod niya ka mga higala nga nag-abli sa atop didto sa balay sa nahimutangan ni Jesus. Og nakita niya dako kayo ang ilang pagtuo og sa Jesus miingon, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Og naayo kining tao. Nindot man, pero doon ako gibuhian ng mga pulong personal pod nako sa akong kaugalingon. Hinautunta nga ang atong mga pagdebosyon o ang atong mga
mapadayunon nga pagsanong sa mga panawagan relihiyoso espirituhanon, dili lamang tungod sa milagro, no, na atong gipangita, no, atong gipaabot, no. At one time si Jesus miingon mismo sa mga tao, no, kay kung bisag asa siya mo adtong mga tao magkonsisok, no, ningon si Jesus, nahibalo ako, no, nga unsay inyong gipangita, dili kay nangabusog kamo sa paan nga akong gipakaon kaninyo, tutungod sa extraordinary things that you want to see, no. Ingon ni Jesus nga hibalo ako sa mga panghitabo, no. Usahay ang mga tao looking for something extraordinary, pero ang akong mga pulong hangtod akong pagkatulog akong ginabitbit, no, akong gibuhian, ingon ko nga hinawton ta nga may milagro kung wala, no, we continue to commit ourselves to the cause of Jesus Christ alang sa iyang mapadayunong mission. May milagro kung wala, mapadayunon kita, no, nga mo hatag sa atong kaugalingon, labi na gayod sa kinsa ang nagkinahanglan o panabang, no. Nindot man doon ay mga personal testimonies, no, but sometimes in those times especially mga panahon nga matud pa ni Father Thomas Green, when the well runs dry, no, lisod usay pangitaon asa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Panbisan unsa kagamay nga pagtuo, like what happened in the gospel yesterday, no, bisan unsa kagamay hupte o padayon diha sa imong panaw isip, usa ka magtotoo. In the healing of this paralytic man in the gospel that we have heard gikan ni San Marcos, no? Dili man kining taong paralitiko, dili lang ala kaniya, kundi nakita ni Jesus ang pagtuo sa mga tao nga mitabang kaniya. Ang upat ka mga higala nga naningkamot maabli ang atop, they took the risk in doing that aron matabangan ang ilang amigo o kaayuhan sa iyang paralysis, iyang naangkon, no. O tingali sa panglantaw sa mga tao, no, ngadto sa tao nga giayo. But there are other things, no, more than the healing and the forgiveness of sins. It's the work of his friends, kining upat ka mga higala nga naningkamot, no, matabangan ang ilang amigo, no. Maybe they did not expect these things to happen, but they just did because ilang kasuod sa tao, o gihimo lamang nila kutob sa ilang mahimo kinsay nanginahanglan o tabang without expecting so much kung unsa man ugaling ang ilang madawat, no, o alang sa ilang amigo, no. So para nako sa atong mapadayunon nga debosyon, atong mapadayunong panaw isip sinodohanong simbahan, no, our commitment from the very beginning when we were baptized, no, gihatag ka nato kini nga grasya sa Dios diha sa pagkatinunan, diha sa pagkasumusunod sa mapadayunong buhat nga iyang gisugdan, ipadayon sa iyang mga tinunan, giampingan sa simbahan ug karon alang sa tanan nga mga binunyagan, no. Himuon hang tanan may milagro kung wala, tungod kay nasayod kita nga ang Dios nagauban kanato, no. Sometimes like the other people nga naa didto, nahingangha sila sa tanan nga mga panghitabo o gidayeg nila ang Dios sa pagingon, sukad masukad karon pa kita makakitag hitabo nga sama ni ini, hinaot paunta.